ansamahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Malausap Usap kami. kanimo. Mga igsoon ko ni Kristo karon atong gihandom ang piyesta sa Birhen sa Lourdes. Mga igsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, nanibo, ipakita ang Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, tabangi ang kahuyang namo nga naghandom sa putli nga inahan sa Dios. Itugot nga pinagis sa panabang siyang pangama, mubarog kami nga madaugon gikan sa among kadautan. Kini among gipangayo, pinaagis sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa pagkabalita sa rayna sa Seba sa kabantog ni Solomon, miadto siya sa Jerusalem aron pagsulay kaniya sa malisod nga mga pangutana. Gikuyugan siya sa daghan kaayong mga sakop. Nagdala silag mga kamelyo nga gikargahan og mga pahumot, daghang bulawan ug mahalon nga mga bato. Ug sa pag-adto niya kang Solomon, isuginlan niya siya sa tanang mga pangutana nga diha sa iya hunahuna. Ug gitubag ni Solomon ang tanan niyang mga pangutana, wala gayoy wala matubag sa hari. Ug nakadayeg kaayo ang rayna sa Seba sa dihang nakita niya ang pagkamaalamo ni Solomon. Ingon man ang palasyo nga iyang natukod, ang mga putahe sa iyang lamesa, ang iyang mga opisyal, ang pamisti sa iyang mga sulugoon, ug ang kahanas nila, ang mga tiktagay sa ilimnon, ug ang iyang mga halad nga sunugon. Ug ang rayna miingon sa hari, matuod gayud ang mga taho nga akong nabati didto sa akong yuta, bahin kanimo ug sa imong kaalam. Apan wala ko tuuhi ang mga taho, hangtod nga mianhi ako ug nakakita ko niini. Ang tinuod mao nga ang gisugilon nila kanako wala ra gani sa katunga sa akong nakita. Ang imong kaalam ug bahandi labaw sa taho nga akong nabati. Bulahan ang imong mga asawa, bulahan usab ang imong mga sulugoon nga kanunay nag-alagad kanimo ug namati sa mga maalamon mong pulong. Dalaygon ang Ginoo nga imong Dios, nga nahimuot kanimo ug nagpahimutang kanimo sa trono sa Israel. Kay gihigugma sa Ginoo ang Israel hangtod sa hangtod. Gihimo kaniyang hari aron ipahamtang mo ang hustisya
ug katarungan. Unya gihatagan niya ang hari ug duulan sa 5 katoneladang bulawan ug daghan kaayong mga pahumot ug mga alahas. Wala na gayoy sama ni adto kadaghan sa mga pahumot kay niadtong gihatag sa reyna sa Seba ngadto kang hari Solomon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malas. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Bayawan ikaw, O Ginoo. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus ang panon sa katawan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa ang mosulod sa baba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawahan ug pagsulod sa balay, ipangutana siya mga tinunan mahitungod niini mga panultihuna. Sa inyong panabot, sama ra nga kamo sa uban, mitubag si Jesus kanila, wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Hesus niini, iyang gipahayag ang mahimong kanon ang tanang pagkaon. Og mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tawo, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagagikan sa sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kanatong tanan. Sa una sa elementary pa ko, masabado mo na iting limpios among balay. Unya tungod kay Sabado, ang huna-huna sa usa ka bata mula agyod. Pero sa una dili ko makalaag o dili makapanglimpyo sa among balay. Unya sa akong pagdali-dali, ang tanang hugaw nga naa sa among kwarto sa sala, akong ipangsuksok ilawom sa katre, sa aparador. Nga moingon ko, mama, limpyo na. Pwede na ko mulakaw. Pero sa mama, wise pod. Dili mo tanaw diha, kung dili iyang panglilion ang ilawom. Ug magdag sa ilhig moingon, unsa man day ni? Di ni hugaw. Mo nang malangan yug ko, hangtod nga di na lang hidoon ko makalaag. Mga igsoon ko ni Kristo, sayod ko nga kitang tanan, labi na sa atong panahon karon, ma-focus yun das mga panggawas nga mga talanawon, no? Dili taganahan nga dunay hugaw ug dunay hugaw atong tabunan, no? Gani panahon sa fiesta o dunay kalihukan sa panimalay o sa bisan asang dapit, ang hugaw ato yung pang taptapan, pang taguan, para ang madayag, ang nindot. Pero ato ebanghelyo karon nagtugaan kanato
unsa man di ay ang makahugaw sa tao. Ug si Jesus miingon, ang makahugaw sa tao dili ang musulod kaniya, kundi ang mugawas gikan kaniya. Unya, gipamahugatan ni Kristo ang kasing-kasing. Mingon siya nga, kung ang kasing-kasing sa tao, diha magsugod ang gitawag na tug gugma, gitawag na tug kaluoy, apan diha usab sa kasing-kasing sa tao, magagunad ang daghan kaayong mga bati sulod kaniya. Pagdumot, kasuko, kalagot, ug katong dimension sa atong ebanghelyo karon, ang atong mga kahuyangan ug ang atong pagkamakasasala. Nga diin mo hinungdan nga makaamong kita sa ubang tao ug mo hinungdan na makawagtang sa maayong relasyon sa usag-usa ug labaw na gayod diha sa atong panaw sa pagtuo. Gani mo focus lagi ta sa mga nindot nga mga talan-awon. Gani dali kaayo ang paghukom, subay o pinasikad sa atong makita. Og tan-aw na to murag pobrehon ni, pwede ra na kuanon isig-isigon. Pero dato gani ipahiluna nato labi nagnindot og sanina, dunay sakyanan, pero wala ta magtan-aw sa kinaiya sa tao. Ug mo ni ang giingon ni Jesus nga ang tao mutan-aw diha sa appearances, pero dili sa kasing-kasing. Apan ang Dios magtan-aw kanato sulod sa atong kasing-kasing. Ug mao ni ang hinungdan mga igsuon nganong mahugaw ang tao. Ingon bitaw niya, makaon na to bisan unsa, kay nigkaon na to pusod sa atong tiyan o gawas sa atong lawas. Pero ang mga butang sulod kanato mugawas sa atong baba. Umo ni hinungdan na usahay, daghan tag kontra, daghan tag kaaway, nga diha magbunad tanan, yes karsada, bisan asang dapit, sa panimalay, magsirok na gani mga bata, saka na din atong dugo, gikan sa kasing-kasing, kasulti tagbati, daghan na kay tag nasulti og nabuhat nga dili maayo. Mga igsoon ko ni Kristo karong adlaw, atong gipasidunggan ang Birhen sa Lourdes sa iyang pagpakita ngadto sa France sa Lourdes ni Bernardita. Usa ka bata nga kabos, masakiton, ordinaryong tao. Kini nagpahinumdom kanato nga og gusto tag kaayuhan dili lamang sa atong panglawas kundi diha sa atong kasing-kasing, kinahanglan magpaubos sa kaugalingon. Karong adlaw gihandom sa simbahan nga mao ni ang adlaw or gitawag nato og World Day of the Sick, alang sa tanan nato mga masakiton nga mga igsuon, pagampo nato alang nila sa ilang mga balatian. Pero doon na pa'y mas labaw nga sakit nga lisod kay tambalan, kanang sakit kung ang ato ng kasing-kasing puno na sa kahugaw, puno na sa pagpakasala. Kanang dili na ta kantigo mahigugma, dili na ta kantigo maluoy, dili na ta kantigo mo sabot sa mga kahuyangan sa uban. Ang atong tan-aw sa atong kaugalingon, kita na lang gyoy sakto, kita na lang gyoy maayo. Mga igsoon ko ni Kristo, pangayoon nato sa atong mahal nga inahan, ang Birhen sa Lourdes, ang kaayuhan dili lamang sa lawas, kundi sa atong kalag o sa atong kasing-kasing. Always remember, my dear brothers and sisters, at the end of our life,
there is only one criterion: love. How do we love? Ug mo ni pangutana sa Ginoo pohon, iniabot na to didto, dili ta pangutanon unsay atong nahuman ning kalibutana, unsay atong na-acquired ning kalibutana, kundili how we love. Giunsa nato paghigugma ang atong isig katao. Ug wala man ay graduhay, wala na'y padatuay ang paghigugma. Isip mga sumusunod sa Ginoo, atong pangayoon niya nga unta ang atong kasing-kasing putli ug tiunay. Mangayo ta nga unta ang atong kasing-kasing nga mapaubsanon, kasing-kasing nga way laing gitinguha ang gugma ug kaluoy. Ug mao kana ang pinakanindot nga kaayuhan sa lawas ug kalag. Amen. Palihog manindog, mga pag-ampo sa katawhan. Alang sa Kristohanon, walay laing mas labaw nga balaod kaysa balaod sa gugma. Magampo kita nga magmatinud-anon kita ni ining maong balaod, ug diha sa atong pagbansay sa relihiyon, muingon kita. Sa ingon, dili kami mawala sa among tumong sa paghigugma kanimo, labaw sa tanan. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Anak, makatabang unta kanamo ang natawgikan sa berhen nga wala makakabus hinunuan na kasantos sa tibuok nga kadungganan sa inahan. Sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, naghimo unta nga makapahibuot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Wala sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw pati sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amen. Pataro. Santos nga mahen, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit nga magadaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahimpitan sa tanan nimo mga santos, sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunay Birhen. Mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudoong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad. Imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kanaa. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa kong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo namatay. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga muatubang og mualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawak, sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto nga among obispo, og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaas silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, kang Santa Bernardita, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong, pagitudlo kanato sa atong manunubos. Awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, og kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kining Ipakita ata ang panakinig sunay panagdait. sa Diyos. Sa Noo, kami nangalawat sa langit nung sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom, kang Maria kanunayng Berhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad sa ingon, sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. So mga igsoon ko ni Kristo, atong iampo karong adlaw, ug adlaw-adlaw, alang sa itong mga kaigsuunan nga mga nagmasakiton, naas panimalay sa ospital, o sa bisan asang dapit nga naghambin sa mga sakit sa lawas, o labi na usab sa sakit sa kalag. Ato silang iampo, ug padayon ta nga magsakripisyo, alang sa ilang kaayuhan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kining ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.